Ang tinuod nga kaliwat walay gipiling tagdon, pero sa panahon karon kung dili ka dunahan nga kaliwat, dili po kanila ilhon. Pohon, di na ta kinahanglan nga mumata og sayo para lang mo trabaho. Kay na football naman ta. Basta pamilyado na ka, dili na ka maguna-una ug kakapoy sa trabaho. Ang importante, makakwarta ka para naa kay maipakaon sa imong pamilya. Hapit na mahurot ang seryoso diri sa kalibutan. Unya imo ra kong sayangan? Very wrong. Hoy! Ikaw! Kain ka lang. Kahit malayo ka man,